Nasa trabaho ko'y nagmamadali, naliligo sa van, nakalimutan kong maka-almusal. Naiwan ko pati isa perasong pandesal. Tumakbo na mabilis patungo sa daan, nag-aantay ng jeep kasi trabaho na naman. Ang daming iniisip, ako'y kinabahan, nangangatwiran para hindi mapagalitan. Kay manager, walang pipiliin kahit sino pag ika'y pasaway. Tanggal ka sa trabaho, that's life, ganyan talaga ang buhay. Kumayod ka ng kahit upang ika'y mabuhay. Love ko talaga ang aking trabaho, kahit maliit lang ang sahod, delay pa ang sweldo, hindi ko pinansin yan, kontento na ako. That's life, alam niyo naman pare ko. That's life, huwag kang malungkot, ganyan talagang buhay. That's life, dapat masaya dahil ang buhay natin ay mahalaga. That's life, kailangan magsumikap upang tayo di maghirap. That's life, that's life, that's life, that's life, that's life. Ayan na sa atong laing tulumanon karon sa makisayod at ang wala ka masayod together with si Ray sa atong vlog. So atangi karon ang atong i-feature ang kinilugaran Cascades. Sila swimming pool, sila mga fish pond, daghan sila mga kanantalan-aon noon, nindot kayo na po yung mga camping area niya. Kung ganahan kag relaxation, affordable po kayo, kaya ra kay sa bulsa kung maari mo diri. Mga kautol, naa na mahimutang sa Magay, Compostela, Cebu Province. So kung weekdays mga kaigsuonan, 150 ni ang ilang entrance fee. Karon kay weekends man pag ari na to, saka sila charge og lain nga rate 200, saka sila 50 pesos. Ug sa cottage siguro nasa mga 500, 300, same sa uban nga mga rates ng mga nature park. So sige ningon ko na, i-feature na to karon ang ilang mga talan-awon diri ug unsay naa sa sulod ug ato sa silang interviewon karong taod-taod dinhi lang sa Makisayod ang mga wala masayod dinhi sa atong Brownian TV. That's life, that's life, that's life, that's life, that's life, that's life. Meron namang iba gusto makapag-abroad everyday. Okay guys, sa gikinangon ka na gani ha. Nahanap kita karon sa ilang sila gitawag na tuog lake, which is daghan kay mga isda nga atong makita karon. Pwede pud ni mo mamingwit diri, pwede pud ninyo isugba. Depende ra na dinhi sa management sa mga rules and regulation sa atong pagasubayon. By the way, adto ta dito napita. Kana. Basta ang importante, healthy palagi, walang pakita salita, walang may sasabi, pagbutihin ang trabaho para umasan ako. Gusto pa dito mga kautol, mga kayads. So akaron para unsaon pagpaduol sa mga isda nga parte daghan no. Ang tawag na to sa English pa og School of Fish. So atong itsahan nila pan. That's life, that's life, that's life, that's life, that's life, that's life, that's life. Relax ka lang pare, kaya mo yan. Tungod kay COVID paghapon karon mapalo ka sa ilang health protocols sama sa pagsulob sa face mask, face shields, natural man gina, mag alcohol unsa pa dia. Basta kanang nakasasakto nga pagsunod sa mga lagda, labi na lang social distancing no, nga di kay sikit ang mga tao nga mosuod diri kay mo na giningon ako nga napaghapon ang virus. So wala pa ni butang iog ang mga fish pond lake na kunoy dinosaur diri. Atong tanawon baso na natin hod. Buhay natin ay mahalaga. That's life, kailangan magsumikap. That's life, that's life, that's life, that's life, that's life, that's life, that's life. Destination, mga spot na atong atuon, atong atuan, labi na ng mga gwapo nga accommodation. So kaning Cascades, dili pa kay ni siya mismo ilado, pero ma-search mo gyapon siguro ni sa Google, no? Eh gusto man ta og relaxation, labi ng mga busy kay ta, sa atong trabaho, sa atong negosyo, kung sa mga extracurricular activities, mga katol, mga kayags, mangita gyud tag luling hayaw kay lain man sa kayo boring kay atong life, no? Guys, daghan kay ng mga
mga swan, mga gangsa, mga pabo, mga langgam, kasi klaseng langgam, pero mura ni pareha atong sa Santa Rosa sa Olanggo Island nga talagsaon na kayo makita ang mga langgam. So naasan ni diri. Anytime malabyan na nimo nangita og pagkaon sa mga kasagbutan. Mga kautol, mga kayads, kini ay yung Cascade Nature Park. Dili lang kay swimming pool ay mga kitan diri, mga klase-klase nga langgam, o dili lang kay mga isda dito sa Maong Lake mismo. Naapod sila ay canoe. Pwede ka magbugsay-bugsay, mutuyo ka dito, dako mga nang area diri. Ay canoe, no? So, mao ni ang atong interviewing karon ang in charge aning ano. Okay guys, atong interview ng usa sa mga staff diri sa canoe. Unsay mga guidelines nga ang atong buhaton aron makasakay ta sa mga paddle boat ini suod mismo sa Cascade. Pila ka oras na sir ang pagsakay aning ang mga bote? Kanang kano 200 1 hour nya kanang siyang pedal 250 1 hour. Okay, salamat guys sir sa pag-nabi na mo dito sa Brownian TV. Si Sir Day ato ni credit sa Brownian TV. Thank you so much sir. Ganahan mo mga indoor na mga event, klingon, birthday, wedding, Christmas party, corporate events, no? So, syempre, magpa-reserve ta, so lagi na yung mga 50% down payment. Well, mga guys, mga kautol, mga kayads, mao na akong gingunin nyo ang ilang swimming pool. Tawa. Dito yung po, adang mga naligo, no? Mga naligo. Mao na sila ang mga nagbayad karon kay weekends man. TGIF, thanks God, it's Friday. Awareness nga dako. Partner man ko na ang nag-own ani Chief Executive Officer sa Amerikano, mga taga California, si Ma'am Sydney. Pero usa sa mga staff ni Ma'am Sydney atong interviewon taon-taon. Pero inindot kayo niya, nindot ko mga nindot nga mga pasandayag, no, na mga events, entertainment, sama sa open, home party, modeling, ramping. Pwede ni dire, kaya depende na sa inyong sabot sa management din sa Cascades. So ganahan mo dire, ari mo, panuway mo, explore Cascades Nature Park, din lang sa Magay, Compostela, Cebu. Ako si MC Ray sa Brownian TV. Sama kasayo ang mga wala masayon. Sa ginaingon ka na kaganiya na mga kautol, mga kayads, din sa Cascades mismo atong mahnabi o ma-interview ang usa sa mga representative din sa Cascades. So unsay mga angay o gidili or pwede. So ma'am, unsay mga guidelines diri ma'am o mga implement diri ma'am sa pagsulod o pag-abil diri sa inyong Nature Park? First kay, pwede mo mag-visit sa among website, pwede mo magpa-reserve nito, i-search yung cascadesnaturepark.com website, then makita ninyo ito mga rules and regulation. Nita magda official Christmas o na ito makasunod sa ato ang park, and naapot ito ang atong mga rules and regulation. No smoking, no outside alcohol, bawal na siya, and bawal sad ang pets diri sa ato ang park. And pwede na sad mo magbasa-basa nga ito na dito tanang rules and regulation. 24 hours ba niya ang function niya? Pero ma'am, kung saan man yung oras na itong dapat buhaton din ma'am suot ato? Actually sir, 9 AM to 5 PM lang sa karon, wala lang sa 24 hours kay COVID pa man ta. So basin after aning COVID puhon, walang naghibaw kung napatay 24 hours. Nganong sudlon man gid ang Cascade Nature Park? Cascade Nature Park sir, gawa sa ato ang dako-dako nga pool, napuntay lagon nga to mo nang ato ang lakeside. Pwede sa mga boating, natay kayak, natay canoe, pwede sa tamang fishing, pwede ra ta magdag ato ang pole. Then natay paddle boat, yan nasa tay long games diri sa ato ang park. So
So ang ato ang kayak is 150 per hour. Nasa tay kano 1 hour 200, so 3 person ang makasakay ana. Yang ato ang paddleboard kanang magbarog, so 150 per hour. Pwede ra magpuli-puli sa imong mga kauban. Nga nasa tay pedal boat nga 250, so upat ka buok makasakay ana niya, pwede ra sad magpuli-puli. Mga kayads, kung wala pa mo kari, try to explore Cascades Nature Park. Thank you Ma'am Ken. Salamat kayo sa gamay paginabi din sa Brownyan TV. Unsa gina Ma'am? Brownyan TV. Atangi day ninyo sa sunod no nato nga vlog as a vlogger. Ang himamaton po nato ang mga entertainer unsaon sa unsay ilang mga ginabuhat isip gitarista, drummer, keyboardist, vocalist sa maong banda, isip tiglingaw sa mga katawhan.